we never let go, and we don't live before we die. Hi mga kainday. So, mao na ninyo kapason-ason na mi diri. Mao na yung mga racket diri no mahapon sa payag sa akong mama. So, naana o sobra na pud yung paaso o latawa kay gahilak na nang uban niya as likod o. Murag na ikalagot kay gipasuhan na niya na namalit. Tama ra gud ninyo. Tawa na. Palayo na laman ang usa kay giasuhan na nagay na maayo. Ang usa po nalibog ng galingkod diha kung napay kalagot kay gipasuhan na sila gahilak na dagway na siya diha. Tawag na sa gigiyaw-yaw ani niya. Galiklamo na dagway na siya mga kainday no. So mao na siya ulang tawag na ninyo. Galiklamo taw nagapangalon taw na sa ulo ng namalit ba kay gipasuhan man ning tawo na uy. Da nalibog na tawo na sila kung napay kalagot ng namalit diha. Racket no mahapon diri mi kay magkuan mi baligya mi so pagkagabi pa uli ra pud niya balik na pud mi pagkaugma no